Kini nga programa usa ka binayran ang matag opinyon o panlantaw sa tigpamakba walay labot ang tag-iya ingon man ning istasyon. Barangay nga strikto nag-implement sa no segregation, no collection policy, gipang zumbong sa 888. Ito na. Mga barangay officials, gipang reklamo. CDO landfill na mismanage daw sa Clenro. Nagkagubot daw kini og walay saktong proseso. Grupo ni Attorney James Judith o kanhi Konsehal Eric Salcedo o kanhi Konsehal Doc Boboy Daba girefile. Pasabot gifile sa una, girefile ang kaso may tungod sa COBI o COWD controversial contract. Barangay Pigsagan National High School na anay tukuron nga additional 2-story classrooms. Finally, congratulations Barangay Pigsagan. Good afternoon, good evening kung sa mga oras na minaw karon. Maayong adlaw. Good morning, good afternoon, good evening. Mura ko na tense nga di ko kasabot karon sa akong gibati. Mura ko nabaguhan. Pero eto na ako, nagbabalik radyo. Mayong pagpaminaw sa tanan na maabtan sa atong signal karon, maradyo man o ma-online sa atong mga partner radio station. Sa K5 News FM 89.3 og syempre sa Radyo Lampornas 95.7 og syempre sa mga nagtanaw na minaw po sa atong Facebook Live sa atong Facebook page nga Gahi ni Bay. Aniya na po ang atong programa sa pag-alagad o pagdasig Gahi ni Bay. Sige lang. Sige lang kay magdungon na takadugayan nani. Ladies and gentlemen, kini ang inyong mga tigpamakba. Ang inyong mga kauban sa kahanginan. Ito po si Konsehal Bernie Bitok-Bitok Esparcia. This is Drew Dalapu Galupo. Ako ni mo gi-welcome Kons. Karong pa ka na i-welcome na yun. Welcome sa akong pagdamay kanimo. Salamat kayo, attorney. Actually, pwede naman ko mag-attorney sa imo, good? Bahalaga. Kabalo naman ko sa sunod nga bar exam, automatic na may mo na ng attorney. Daghan na kayo mag-atang sa resort. Siyempre, ang akong partner, aning Gahi ni Bay. Katong uban nga first time nakadungog. Dugay na ni nga programa. Pero apan nagbabalik kita. Kaya siyempre, ang atong tagline karon sa pag-alagad o pagdasig. Sa English pa, to serve. Ang pagdasig, o sa ito? Inspire. To serve and to inspire. Yeah. To encourage. Yun. Kaya sa panahon karon, kailangan tayo nga ni nga madasig ta. Kay lisod kaayo ang panahon. Again, daghang salamat sa pagsugot. Wala ko choice, kaya di ko ma-renew. Hello everybody, it's my pleasure and it's been a privilege to be part of this team. Thank you, Cons. Okay, so tungod kay first namon ni siya nga episode, diri na natapos ang programa. Oy, teka muna. Pwede ba, sorry kayo, pero
pwede ba before nato ni Sugdan mag-ampo sa kita mga igala? Kasi makuratan naman, siya nag-ampo-ampo naman ni si Bernie. Dili man ang ako lang ta diri ba nga, before ta magsugod sa atong mga adlaw or before ta at least naman lang makadungog mo nga sugdan nato ni or mag-ampo kita. So sanan mga naminaw karon sa radyo, sa mga nag-online, atong iampo, Lord Jesus, daygo na mo ikaw og pasalamatan sa tanan nga grasya ug gasa nga imong gihatag kanamo. Ang uban nakadawat na, ang uban na traffic pa. Padulong na. Salamat daan Ginoo. Palihog paminawa ang among mga pag-ampo ug paminawa ang among mga hangyo. Ginoo among iampo nga imong gabayan ang among mga hunahuna, mga pulong ug mga buhat aron magmalampusong kami sa tanan namong buhaton. Bantay Ginoo ang mga mga problema karon kung unsa man ang ilahang gibati karon. Unta sa imong gahom dili sila mawad-an sa pag-asa. Kining tanan among giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ito na. Tungod pod kay kuan man da nga nang first episode na tana di sila mabikil. Manghatag ta og 20 katag 5 kilos nga bugas. Wow. Ha? Yay! Bisita lang mo. So paminaw mo karon sa among episode og didto sa among Facebook page. Ano naman kita tirada ni. Bisita mo sa Gahi ni Bay kay didto ninyo makita unsaon ninyo pagdaog sa atong tag 5 ka kilo nga bugas. May na lang ni tang nakalamian ni nga bugas kung ihulom nimo sa ininit tubig 30 minutos mahimong salasit. Napag-hearing sa surtre sa ilalom. Stay tuned sa among post. Alright! So again, ito po si Bernie Bitok-Bitok o siyempre ang akong partner diri si Drew Dalapo Galup. Tang Twister. Hello. Di na nato nilang kailangan yung pa. Gusto na ko ni unhan ni kay ang grupo ni Attorney James Judith partner o kanhi Konsehal Eric Salcedo o kanhi Konsehal Doc Buboy Daba o appeal di originally di ay gyud si anhing Konsehal Bunglao. Yes. Sila dayani pod ang nag-file aning controversial kaayo nga kani nga kontrata kay sila mismo nakita nila nga murag di gyud ni mao. Misi ako galing karon nakakita ko nga so manioy nga nakabutang sa kontrata medyo tutyo man ni murag gansi man ang katawan ani. Lalimang ka sa kontrata every 3 years pwede sila mag-increase sila. Tapos dili ang CO automatic pag yun. Exactly. Tapos ang COWD di biya siya automatic maka-increase. Kana lang daan nga kuan medyo tutyo kayo. And again kana nga kontrata gipamugos yung nagsulod ng Metropac nga kung asa ang giwala si Rio Verde nga mo'y original nga nag-supply tapos si Metropac gisulod nga wala man day facility. Agoy. Wala say facility. So mo nang medyo naitutyo og karon nagkalit-silit sinatani karon. Og bago lang si Konsehal James Judith niadto gyud mismo sa Manila kay ilan ning gi-refile kay katong pirmiro di ay wala sila'y certified true copy sa kontrata. Tapos katong nga time nangayo sila sa COWD, medyo di man lakas. Murag ang board of directors wala gihatag. So murag base unya tama ba na attorney? Dili pwede siya no nga kailangan na gyud nakabutang nga certified true copy. Tama ba kana? Yes, kay para manggod ang nagtan-aw nga contract, ang nag-receive nga contract. Makita nila, naa sila'y assurance na wala ni gi-alter nga document, wala ni gi-ilisan, wala ni siya gi-photoshop. Mo nang kinahanglan ang katong pangayuan nimo sa document, sila'y mo certify na true copy to nga contract. Busa si Attorney James Judith that time dili pa siya konsehal, ang konsehal ato si Eric Salcedo, si Doc Buboy Daba o anhing Bunglao wa man sila makadawat sa certified true copy. So na-hold, natutyo. Karon na naka-receive naman sila tungod kay gipahingusga naman ni Mayor Clarix Uy og sa kita karon sa City Council nga mapagawas yun ning maong kontrata o mo nang niadto sila sa Manila mismo para ato ning maistoryan og kuan atong gidisturbo si Attorney James Judith. Asdang! Maayong buntag! Nangadlaw, Cons! Maupay ninyong doha o sa atong mga
tigpaminawan na kaning nagtutok sila tagsa-tagsa ka cellphone sa imo. Baguhay lang ang programa sa kahanginan. O sa di ka magselos ana, nga balik radyo nako. Nga magselos man lugar ko. Nga daan na magiging nasa radyo. Mao galing. Kay siyempre dapat apilon gyud ta ka perminti. Kay may kita mo gani wala ko nagsilos kay naagi ka balik sa kahanginan. Kay damay ko ana. Tama ba ko nga apil si anhing Bonglaw aning reklamo ninyo sa una ni? Yes. Ang original mangyud nga kining repair complainant isa sa tulo si kanhi konsehal Bonglaw, sila ni kanhi konsehal Eric Salcedo o ni kanhi konsehal kining Buboy Laba. Pero nawala naman si kanhi konsehal Bonglaw. So ang nitabo ako na lang bali nagdugang. So, duha akong papel. Ako'y nag-ulip sa iya isip repairer, isa sa mga repairer o complainant. O karon napabilin gyapon nga ilang abogado. So katong nga panahon, unsay tuiga ni nga nagreklamo mo pagbuto gid aning giingon nila nga kontrata? Yes, mo gid ang paggawas gid ani pagbuto gid aning issue nga na lagi ni ang pasulod na ni Water District. Ipasulod pa ni Water District. Si Metropac. Kung managit siya kontrata, uban bali atali ni Metropac, mo ditong ang pagreklamo ani kining sa tulo kay katong nga panahon naman po gyapon ang mga kining sa minority ang opposition. Pero sila ra ang naa sa majority nga nangisog yun nga mibarog yun nga misupak taliwala sa wala sila nito line lugar sa unsa lugar ang panawagan sa mayor sa iya lugar ka grupo sa iya lugar partido nga suportahan bali ni siya nga kontrata. Teka mo na sila daan kada kaning tulo ka o kaning do ay tulo day sila kaning tulo ka konsehal unsa din sila sa unang panahon minority ni sila o nasa majority? Majority. So majority gyapon sila. So bisan lugang majority sila ana nga time, wa sila gyud nakabalo aning nga klase nga kontrata nga medyo tutyo man gyud ni. Mo gani una sila actually sila nagidaan sa majority. Sila bali ang minority sulod sa majority nga nakakita na daan sa problema. Okay. Pero ambot dili nila masabtan nga dili man kapaminaw ang mayor. Tapos karon to make the story short, inyo ning gipasaka didto, nireklamo ninyo ni, gipile ninyo ni, natutyo mo kay wala mo nakakuha sa certified true copy ani nga kontrata? Sakto. Sakto. Nganong dili din na ingana kadali din magkuha og certified true copy, dili na pwedeng mayon ka sa Water District nga tagay may copy na inyong kontrata, dili din na ingana ka sayon? Dili ka na magidi mong kauban dia Burns na magkita ka bangkaagan sa balaod. Kay ang rason man gud kung dili nimo sila tagaan sa isa sa original o baka kini certified true copy, pwede na mong gud nga ang pasumangil dayon nga gi-photoshop na di na magtagakabugaton kay basta malang ni gimo-himo ninyo. Kay grabe labi na karong ang technology na mga colored nga photocopy nga mura nagyug original. Dili gid gyapon pwede. So dapat nagimurag ko na kisa man tatakan gyud na nga certified true copy ana. Yes, kung dili manggaling sa isa sa mga original, at least na marka nga certified true copy. Asa man ginamangayo sa COWD sa mga board of directors? Muna nakapahit na Burns kay mismo ang kontra man mo ang Water District man nga pwede ba nga ikaw taga Water District nga ikaw ang gikontrahan, ikaw ang gikasuan, mo produce lugar ka, mo hatag lugar ka sa amo nga kami nanumbong, mo hatag lugar ka sa among dokumento. Pero kamo rin maipit. Kato nga time mo ingon sila nga walay problema ani nga kontrata. Mo ana sila. Kibali mayon man mo nga murag tutyo ni mingon sila mismo ang Water District kato nga time nga wala man ni problema pero dili mi mohatag og certified true copy ana. Ba? Mato pa sa ilang wala gilom lang sila Burns, dili sila gid mohatag sa amo. Di murag ani ba gusto ko makasabot bitong yan no kanang for example. Mo yung nga ipakita bisa ko kung nakapasar ba ka sa imong
card be. Nakapasar lagi ko. Ay, pakita ko be. Dili ko. Nakapasar mga ka. Nakapasar lagi ko. Wala lagi ko nabagsak. Sige, pakita na ko sa card be kay para maklaro. Dili ko. Murag inganang hitabo. Sakto e-commerce. Inana gyud wala ilahi. Tapos para pinaka-perfect nga analoya kana gyud. Tapos kung para makasabot sad mo, ang majority sa mga board of directors kay dili man na ang water district dili man na kontrolado sa LGU kay naman sila own manager ana. Pero ang nag-appoint sa manager kanang mga board of directors, tama di ba? Ang mopili. Tumpak. Tapos ang gahom sa mayor is mo nang pwede siya magbutang og taon niya as board of directors. Yes, sakto. Di ba? So bari nga aton Pwede siya makatudlo og kanang directors. Tapos kato nga panahon pag yun, ang nangabilin nga board of directors was mga board of directors nga na appoint ni Imano og para din katong nga time kang OSM. Yes, ang netabo sa katong nga time Burns ka wala pa lugar ni ang kini si Metropac. Majority pag yun ang mga gitudlo ni Dungkoy Imano. Okay. Okay. Majority to. Majority. Pagka majority na ni kaniyang mga kining tao nga gitudlo ni Moreno na. Mo bitaw to nga iyang panawagan katong majority pa ang kang Imano kay ipa-resign gid niya. Resign mo kay wa mo mga pag-resign mo ana. Wa mo mga klaro. Yes, kaya mo klaro dapat ako gid. Kay akong tao mo klaro, kamo wa mo klaro, isulod niya akong mga tao nga klaro. Kay akong tao akong ipasulod. So mo dito pagka majority na nga iya na tulo na iya, duha na lang na nabilin katong kang Dungkoy mga holdovers. Dito na dahil isulod na dahil si Metropac. Iya lang ipasulod. Ipabuhian si Rio. So moto nga gipaundang ang Rio Verde mag-supply, gipangitag bikil, pa di na mo supply si Rio Verde kang water district, gipasulod si Metropac, kay siya man daw mo'y na ay kuan sa technicality, siya man daw mo'y mupasar. Tapos ang ending de si Metropac wala di ay siya facility, si Rio Verde ra pud yang gikuha. Correct. Pagka-bright yun sa imong amigo. Solusyon naman ng Burns nga kung naay bikil kang Rio Verde, pila ramang good. Ang imong kauban nakasabot man na, i-reform ni mga instrument, mag-adjust ta. Natay mo nga amendment sa atong kontrata. Kay naman kay mga bikil matod pa lugar ni kuha na mga disallowances. Katulaw tang solusyon. So nito sakto gid ka. Gipasulod gyud, gipamugos gyud balik ka ng ilado lagi sikat lagi number 1 lagi kuno sa tibok Pilipinas pero wala sa ka-penetrate sa Cagayan. So siya gipasulod ang netabo na gisulot bali ni Metropac ang kontrata gawiran ni Rio Verde. Pero pag ando di ay pagkakuha na niya dili man gyapon siya literally makahatag maka-deliver base sa kontrata. Ang iya lang gid laway pungunan ra gid siya Burns. Kay si Rio Verde ra gyapon mag-supply. Mo lagi na kung gilabdan sa ulo. Ang problema pag yun sa kontrata kay nakita naman nato no. Diya sa kuan. Sa kontrata pag yun, every 3 years dapat mag-increase og rate. Tapos daw bigay kaning ato biyang water district di ba ni basta-basta baya nga mo kuan mo si tawag ani mutaas dito sa consumer. So ang ending buragansi kayo. Yes, maula Burns nga magka-problema Audrey. Pero may magka-problema gid ang water district, di gid siya makagukod. Tama. Amang gid na bali ang kaning automatic nga 3 years nga provision or escalation clause sa kontrata ni water district og ni Kobe. So mo na pero may gid magproblema si water district di niya magukod nga samtang sa iyang pagka water district regulated ba siya? Lagi, tama. Ang kanang industriya. So, well, temo na. Mahatag na sa iya kada tulo ka to gitukot na karon pero dapat mga requirements. Okay, karon sige lang, pasensya kay konta sa oras. So naitabuan ni karon ang ginabayran ni water district katorog yung rate nga dili pwede nga mag-increase mo nang naitabo. Kaya tungod lagi kay gusto man ni Kobe nga dili na may sa kontrata mag-increase. So munang nahulog nga moingon si Kobe karon nga nay utang si water district. Si water district moingon siya nga gabayan may sasakto pero kanan yung kontrata tutyo manggod na nga magpatakal ang tag-increase diya at karon
Di mo gumi basta-basta maka-increase diri sa katawhan? Yes, sakto yun. Mo na yun, natumbok yun din mo, Bers, nga, wala yun, wala yun, balik. Now, sige lang, ito muna, so, kani, ni ato mo sa kauluhan, nakakuha naman mo certified true copy, so, o sa man ni, gi-refile. So, do you think mas mo kusog na ni? Mas kabante mi sa among posisyon karon kay nakakuha may bali o kining kopya. May galing kay wala gikuan kay nakadugman ko ningon si Moreno nga wala na dismiss naman na. Wala man ko na dismiss. Ingon man siya nga ambot ninyo kay ako di sa ko mag-apil-apil kay puro man mo abogado. Ako abogago man ko, abogago. Kamo abogado man mo tapos ikaw imo ra nang gi-refile tapos wala naman daw na dismiss naman na ta. Ang problema daw nimo ikaw nga nag-file mo sige daw kadigandagan naka-brief. Kundi ang uling buta niyo. Nalayo na para lang yun mawala yun ang ganda-ganda perminti gina isa ikuan perminti bukid ko ana alang balik-balik ikaw ni kaso pata sa ayuda tapos karon ni kaso na po ka ng tubig tapos kaso-kaso ka nga nagdagandagan rabi ka nga naka-brief. Balik-balik ko ginautog ko. Basig siksik kay ka to. Basig siksik kay ka so may kuan na to. Nausap na akong lawas karon, parehas pero gimingawan gid siguro to nga lawas kay sa atong dito magin sa atong nga di na ako sa tinuod lang sa matag interview ba niya tapos muingon day nga kana si Jordan magdagan na intriga na nung ko unsa itsura sa imong brief tibak ba na o kuan gwapo bang garter ana ba si lawlaw ng garter ana branded ha ko ga brief gabaxer na ka di ay ko ga brief gabaxer magud ko. So, sa iyang bot pasabot. Basig yang gusto nga pag magmudaog daw kan imong mga kaso mubalik na sa naka-brief. Basin mo siya gusto kay kamingawan siguro to niya nga lawas ang problema. Subo kayo mo amin gid ko ana nga wala na din ato mabalik nga lawas. Nausa na naman ginay. Mausap naman ato metabolism. Di naman gid ko amin ato ko na dili na to mabalik nga lawas. Okay. Sige na. Anyway, di naman ako kalaso ng Pasig Pacquiao ni Montibo, sikat na kay ko, bisag asa maka-interview na dangon na to ni. Man of the... Pasalamat namin nga. Balik, kana daw imuha, puro daw na imagination, pamulitika lang ng imuha. Okay. Sige, pasensya na kung ginana magaling. Basta sana kaya response mo. Ang ako lang, napabatong brief dia, wala na to. Ako kapag itaw yung issue nga, asa bagyan ani kasi wala na to siguro lagi. Wala to nagkakaasa naman to. Pa, to ako sa imo bitaw kay kabalo ka famous naman kay nga brief. Ako sa imo kung makita doon imo na ipa-frame. Or ipa-auction. Ipa-auction mo mahal ato na ipabalikan to kay Boss Toyo. Mumahal man na ino nga Boss Toyo. Ito yung brief na akong gigamit daw nga nagdagandagan ko. Ako sa pangitaon ng article nga yan pangitaon man gid nga boxer nga brief lagi pero wala lagi ko brief kay boxer mangud ako gagamiton. Ako uting kayon sa akong tayo to tapos atong ipa-frame para mo mahal na siya. Kay issue man gid niya asa man gid nga brief basta kay matag issue na siya batang mo file galing kag kaso sa iya ha ibalik gid niya katong naka-brief ka nga nagdagandagan ka. Gani katiyala gid lagi ko ang brief pa nga kana misteryoso kay nga brief kay iya pag ginabalik-balik ka natay action mo balik magining brief ang gani ako the brief man ang sitawag ani sa ako pati si attorney de compando niyon siya nga sir nindot gid ito yung brief sa gid na nga brief. Anyway, daghang salamat kay Attorney James og hopefully tanan no nga kato inyong kaso nakakuha naman mong certified true copy kay dito ra man gyud mo nasangit. Hopefully tana mo uswag yun na kay the way bisig ako di man ko abogado sa laktod lang bisag simple lang nga pananaw duha ra gyud ako nakita nga totyo no number 1 lagi katong gitanggal nimo ang Rio Verde kay tungod sa technicalities dili kaya gipasulod nimo sa Metropac ta problema sa Metropac wala man day siya facility so nganong imo man sa gipasulod nga wa man day siya facility tapos si Rio Verde ra pud imong gibalik tapos ikaduha kanang every 3 years na kailangan mag-increase. Yes. Nga looy kaayo kay sila, pwede sila mag-increase sa water district automatic. Pero ang problema sa water district, di na basta-basta maka-increase sa katawhan. So, kana lang daan nga kuan tutyo kayo.
And again, Pero ang amo gani Burns nga nakurat gani ang taga PCC kay tagtuo sila nga ang among katong among gahimuon unta pwede naman gud daw to i-courier. Kanang pwede ra ipadala. Ipadala. Pero ni adto gyud ka dito. Naghago daw kuno mo to akong tubag sila ay di kapaniguro lang ko pag tinagalog kung sabi ni saya pa nga kapaniguro lang ko kapoy na mo to kong tubag. Tagalog daw. Yes, Dre, kay alam sila gano'n kasi po ako pa daw mas probinsya. Ano man gyud daw kuno nga mag-adto daw dito dalon lugar to kay mura man big joker god. Lagi sa nagbitbit ka tong voluminous baya pila baya to ka book ka mga folder ka baka na sila gano bit pa mangyud mo nagisulod pa gid sa ecobag pamuli klaro maguna kanang imo pamuliti dili mo kanang imo pamuliti ka magunang imo ha klaro kayo na imo oy pamuliti ka na oy Magis so tapos magpicture din ka mag-ana din ka sa folder klaro man kay na imo ang gabuhaton pamuliti ka man na kay dool na ra ba ang kuan na pod kanang filing si manggod ang nagpicture Burns talakto yung pagkastorya officially para makasayon ang tanan ang nagpicture adto ang taga PCC taga PCC documentation bossing pwede ba nga kuan mi ninyo kay basing magingon niya asad ang taga Cagayan de Oro nga imagination na ninamo so pwede ba ikaw ang gagawin naming official photographer, walang problema po. Walang problema po. Ay, salamat. At least, hindi na to imagination. Ako ignan. Okay, sige na. Malipay namin. Undangon na to ng interview kay lood na kayo ng tubig nga topic. Lood na kayo. Taas na kayo mo exposure. Taas na mo exposure daw. Alam mo na nakatangatang na bro kay mag-extend na pod putlan gid wa kay nag-meeting ra ba sila bag-o wala gid gyapon nagkasinabot. So good luck. Okay. Daghang salamat Attorney James Judith. Salamat Asdang. Daghang salamat. Okay, there you go si Attorney James Judith atong gidisturbo nga perminti kitang kantsawan sa iyang gadagandagan nga brief mga igala apertiha gilagi kayo. Branded siguro to cons. Ito mo na. Taas na ka-exposure. Uy. Samo kayo. Teka muna atong natay atong gitawag nga gahi ni Bang Sir Bang. Di gud ma-rhyme sa kung saan. Gahi ni Bang Sir Bang. Ang atong pangutana sa again sa among first episode paminaw mo kay bisita sa among social media account gahi ni Bay kay mga tag mig 20 ka winner sa tag 5 kilos nga bugas. Pero sa ato sang gahi ni Bay survey kinsa ang basulon sa water crisis. Kabalo nako brief ni James Judith. Kinsa ang basulon sa water crisis nga naitabo karon? Iyahang imagination. Yan po ang ating gahi ni Bay Survey. Dakong gikay siya problema sir kay first importante ba kayo ang tubig. Mo bi ginagikinahanglan sa tao. Mas importante biya kung ako'y papilyon, mas importante biya ang tubig kaysa suga. So dapat kung unsay problema nga giatubang karon mao'y solusyonan kay aron masolusyonan ang tibuok problema sa syudad. Kung unsay nasugdan mo na lang antay ila ang pangitaag pamaagi nga masulbad to nga problema. Nang hinaot lang unta nga dili unta madayon ang tubig nga maputol kay duoy taon kung mahuwalay tubig, duoy ang mga tao na unsaon na lang na walay tubig kung i-increase ninyo na wala pud sila income gamay rang makuan sa kwarta nga dili nila ma-afford pagbayad kung inyong tasa ng tubig. Pwede lang ka ng hangyo, logot kung pwede. Dili ta maputlan. Pero nasayod man yun ang atong halangdong mayor, Clarexoy, nangitag yung paagi para sa kayuhan sa atong tanan ng Labulopyo rin Cagayan de Oro. Kami nagahangyo sa COVID, nga unta hinaot, dili ni maputlan, kaya dili sa'yo nulay tubig. Isa kaadlaw, 2 kaadlaw, risod na kayo.